Og karon niya ang mga maabtik natong tigbalita, Jolie Ann Villanueva og Eli Tahanlangit Espina. May adlaw mga kaigsunan kung Sugboanon. Aniya na ang atong mga balita sa mga kalihukan ug mga nabuhat sa mayor sa dakbayan sa Sugbo, Michael Lopez Rama. O karon sa atong mga headlines. Mayor Mike Rama bisaad gahatagan og kinabuhi ang public-private partnership. Mayor Rama bihatag sa iyang paghangop sa unang Philippine-China Trade og Investment Forum. Tangtangon ug pagaputlon ang mga nakahatag og peligro sa kadalanan. Plano pag-instalar sa CCTV o Command Center. Gipanghingusgan. Reassessment alang sa flyover sa Dakbayan. Kinahanglang susihon. Surplus of koleksyon sa mga kamerkaduhan sa miaging tuig. Mamahimong gamiton alang sa pagpaayo niini. CCMC, tunay bagong kahimanan alang sa laparostic surgery. 37.6 milyones ka pesos nagamit alang sa burial cost assistance. Ako nagtuo og akong gibalugan ang limpyo og tarong nga panggobyerno. Way kawat. Tiba mao ni inyong gusto, ato na ning nabuhat, inyo na ning nakita. Ipadayon ka na. Og karon sa mga balita. Gipaambit ni Mayor Michael Rama ang kabililhon sa pakikalayon, tali sa kagamhanan o pribadong sektor alang sa kaugmaran ning atong dakbayan atol sa panagtigom agi ug pagpangandam sa Cebu Business Month. Aniya ang detalye. Mayor Mike Rama misaad nga hatagan og kinabuhi ang public-private partnership sa kagustuhan nga mapalambo ang negosyo og makatabang sa tagsa-tagsa ka mga lumulupyo dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Si Mayor Michael Lopez Rama misaad nga hatagan niya og kinabuhi ang public-private partnership kon PPP kung siya matagan pagbalik sa Kagayunan isip pagkamayor dinhi sa Sugbo. Mao kini ang iyang gibutiyag sa gipahigayon nga grand launching ato sa Cebu Business Month ni adtong Abril 17 tuig 2013 didto sa Manila Room sa Marco Polo Plaza Hotel ning syudad. Matud pa ni Mayor Michael Rama nga sukad siya nasulod sa city government, nagsigi na siya sa pagsuporta sa Cebu Chamber of Commerce and Industry kon CCCI sa tanan nila nga kalihukan hilabi na ngadto sa selebrasyon sa Cebu Business Month. Ang Chamber o ang Cebu City Government nakabuhat na og daghang proyekto pinaagi sa PPP. Lakip na ang 5 ka bag-o nga police stations o 2 ka fire stations pinaagi sa proyekto nga Adopt a Police Station. Ang proyekto nga Adopt a Police Station o sa kaplano nga makatukod og labing maanindot nga police stations aron mapahibalo nga gikinahanglan sa mga infrastruktura alang sa mga police forces sa Sugbo og aron makadumala kini sa ilang mga katungdanan og responsibilidad. Ang Mabulo Police og Fire Station ang unang programa pinaagi sa Memorandum of Agreement sa siyudad sa Sugbo, CCCI og Aboitiz Foundation sa tuig 2005. Gisundan dayon kini sa New Waterfront Police Station, New San Nicolas Police and Fire Station, New Fenty Police Station og ang Heritage Police Station sa Barangay Parian nga nasayrang bag-o lang nga produkto sa United Effort og Synergy nga bag-o lang nga giablihan ni atong Nobyembre 12 tuig 2012. Gibutyag usab sa mayor nga nagplano na sila sa pagtukod og lain nga mga police station sa Carbon, Poblacion Pardo, Lahog, Mambaling og Punta Princesa ug bag-o nga fire station sa Parian. Ang uban pa mga proyekto sa mayor nga nahiubo sa PPP, gilangkuban usab sa rehabilitation alang sa Plaza Independencia, Plaza Hamabar, creation of the Senior Citizen Park ug sa pagpaanindot sa Jones Avenue nga karon Osmeña Boulevard. Gikan sa Capitol padulong ngadto sa May Santiago Street nga gidumula sa Beautify Cebu Movement ug uban pa. Samtang sa laing bahin, ang Cebu Business Month nga gidumala sa CCCI o gisilibrar sa tibuok buwan sa Hunyo, maoy maghatag og importansya sa Cebu's creative industries, information and communication technology, business process outsourcing kon ICT, BPO, tourism and entrepreneurship towards powering global business. Ang nakapahimong exciting sa maong kalihukan, mao ang CBM nga nagduso sa siyudad sa Sugbo, isip shopping hub o destinasyon pinaagi sa pagpaila sa Great Cebu Sale, nga dili lang ipromotar niini region-wide kundi kini ipromotar usab sa tibuok kanasuran o sa international arena.
Dugang paniini, ang CBM andam mo sustinar sa kalambuan o kausaban sa matang sa pangnegosyo dinhi sa Sugbo nga padayong mingdani sa mga investors pinaagi sa pag-auhag sa mga nagkadaiyang kaubanan sa negosyo. Pagpahimulo sa mga resources o pag-apil sa kadaghanan aron mabutiyag ang kapasidad sa Sugbo isip usa ka bantugang syudad dinhi sa nasod. Anda mo barog alang kaninyo, si Luigi Rojas, PIO, Mascom Intern. Gipahigayon ang unang Philippines-China Trade ug Investment Forum sa Dakbayan sa Sugbo diin gihangop-sab sa mayor ang maong kalihukan. Kini ang report. Bisan pa man sa kadaghan sa schedule sa mayor sa Dakbayan sa Sugbo nga si Mayor Michael Lopez Rama, nakahatag gihapon kini sayang oras ug panahon aron sa pag-welcome sa mga tinugyan sa unang higayon nga Philippine-China Trade ug Investment Forum ni adtong Abril 18, tuig 2013. Kundi didto gipahigayon sa Santa Maria Ballroom Hall sa may second floor sa Radisson Blu Hotel sa may dapit North Reclamation Area sa Sugbo. Isip Chief Executive sa Dakbayan sa Sugbo, ang mayor formal nga minghatag sa iyang mainiton nga paghangop sa mga tinugyan gikan sa China Council for the Promotion of International Trade kon CCPIT og Cebu Chamber of Commerce and Industry kon CCCI. Ato sa kalihukan, ang mayor ni paabot sa iyang mainiton nga pag-congratulate sa mga nag-organisar sa unang higayon nga Philippine-China Trade ug Investment Forum. Matud pa sa mayor nga bisan pa man sa kadaghan sa iyang gimbuhaton ni adtong adlaw, paningtambong gihapon siya tungod kay dili niya mamahimong ibaliwala ang CCIC nga usa ka importanteng panag-abot. Dugang pausab sa mayor nga siya mapasalamaton sa pagpili sa syudad sa Sugbo isip venue sa maong kalihukan. Ug matud pausab sa mayor nga kanunay anaa sa iyang panumduman ang maong panlantaw nga mulambo ang matang sa pangnegosyo dinhi sa Sugbo. Kini aron usab matabangan nga mamahimong malambuon ang pagpuyo sa tagsa-tagsa ka mga Sugboanon dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Alang sa wala masakayod, ang syudad sa Sugbo ang gihimong venue sa meetings, incentives, conventions, and events kon MICE kauban ang gobyerno sa Sugbo. Kini aron sa pagprotektar, paglambo sa matang sa edukasyon, pagmoderar sa pagdaghan sa populasyon, balanse sa labor og kapital, malambuong matang sa serbisyo, malinaon og hapsay nga nasudnong seguridad, og usa ka lugar dangpanan sa matang sa kultura, kabilin nga ipasunod sa bag-o nga henerasyon og isip usa ka destinasyon sa matang sa business process outsourcing kon BPO sa nasod. Ang Vice Chairman sa CCPIT nga si Mr. Yuping mihatag sa iyang dakong pasalamat sa mainiton nga pag-welcome kanila sa CCCI og sa gobyerno dinhi sa Dakbayan sa Sugbo nga gipanguluhan ni Mayor Michael Lopez Rama. Giauhag usab ni Peng ang CCCI sa pagmugna og negosyo sa tinugyan sa CCPIT tungod kay dugang pa nga willing sila mutabang para niini. Ang maong panag-abot gisuportaan sa Department of Trade and Industry, kun DTI, Embassy of the Philippines in Beijing, and the People's Republic of China Embassy in the Philippines. Dugang niini, ang mayor nangunay sa paglihok isip host sa gipahigayon nga welcome dinner alang sa Chinese business delegation sa parehong petsa sa kalihukan didto sa Garden of South Road Properties Management Office. Anda mo barog alang kaninyo, kini si Luigi Rojas, PIO, Mascom Intern. Ipanghingusgan sa Cebu City Parks and Playground Commission ang pagpamutol sa mga kahoy nga nakahatag og dakong peligro diha sa kadalanan ug ingon man sa atong katawhan. Aniya ang detalye. Padayon gimonitor sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo ang mga peligrosong kahoy diin 30 hangtod 40% na ang naputol nga mga kahoy sa miaging tuig. Kini base sa accomplishment report sa Cebu City Parks and Playgrounds Commission nga ilang gitug-an atol sa press briefing. Matod pa ni Arlie Hesta, kinsa maong Parks Administrator, nga abot 15 na ka mga kahoy ang ilang natangtang nga nahimutang sa mga dagkong dalan sa Dakbayan. Mangunay sa pagtaho ngadto sa opisina sa Parks and Playground ang mga pangulo matag barangay o kapitan, kabahin sa lokasyon sa mga kahoy uban sa formal nga request sa di pasugdan ang pagpamutol ini. Nalakip sa lista sa mga peligrosong kahoy ang buli, nara ug lubi. Butyag ni Commission Consultant and Chairman Dr. Librado Macaraya nga nakig-alayon sila sa pipila ka mga barangay ning Dakbayan alang sa pagtangtang sa mga kahoy nga makadala og peligro ngadto sa magbabaklay,
Labi na sa dapit sa may poblasyon og Cogon Pardo, Tejero, Apas ug Guadalupe. Now we're happy that actually we fail to trim most of the trees along the highways because of this work. We're happy that the disaster has some personnel to do it now. Ang konsab si Makaraya nga gamay ra ang kaso nga naglambigit sa mga peligrosong kahoy mahitungod sa pagkugi o paglimbasog tali sa barangay o kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo. Yeah, you can see that there are people pruning it, but their main purpose is just to free the wires, the subcontractors from Bico. No? So they cut asymmetrical kayo na taas kayo dire, buong kuhan. So now we usually follow them up. So we have a coordination with the Bico. They will inform us asa sila magputol para ang katong dili nila makuan, maayo pagputol, amo nang sundon, especially that we have the mandate now. Nasayran sab sa Barog TV nga si Maaging Tuig, abot 2,270 ka mga kahoy daplin sa dalan ang natupihan sa maong opisina. Gawas sa pagpawutol sa mga peligrosong kahoy, butyag ni Hesta nga aduna nay abot 44,000 ka nagkalain-laing tanom ang napatubo sod sa City Nursery. Andam mo baruguban kaninyo, Jessa Gunhuran. Buot tumanon ni Mayor Rama ang pagbutang og mga CCTV cameras sa mga key areas ug pagtukod sa giplanong command center. Paminahon ta kining detalye. Buot buhion balik ni Cebu City Mayor Michael Rama ang pagpatuman sa nalangan nga plano sa pagbutang og closed circuit television kon CCTV sa mga lugar nga giilang key areas ning Dakbayan. Kini human nasayran sa mayor ang kalampusan nga nadangat sa Dakbayan sa Talisay mahitungod sa pagbutang og mga CCTV cameras. Matod sad ni Rama nga gusto niya kining himuong operational dinhi sa Dakbayan sa Sugbo di magdugay. Subay sa maong balita, gisusi sab ni Mayor Rama ang estado sa proyekto nga Command Center kauban sa mga opisyales sa Cebu City Disaster and Risk Reduction Management Office kon CCDRRMO. Gusto una niyang sagupon ang plano sa usa ka centralized communication system ngadto sa matag barangay alang sa paspas nga pagresponde ilabi na sa panahon sa emerhensiya. Dako kaayo og ikatampo ang pagbutang og mga CCTV sa Dakbayan diin makatabang kini sa kapulisan og pag-ila sa mga kriminal nga mohimo og mga dautan ngadto sa mga establisamento og katawhan. Sa pagkakaron, giusisa una ni Mayor Rama ang pamaagi aron makabaton og CCTV ang Dakbayan sa Sugbo. Lakip na niini ang pagkuha og igong budget alang sa maong proyekto. Anda mo baruguban kaninyo, Jessa Gunhuran. Ako nagtuo og akong gibarugan ang limpyo og tarong nga panggobyerno. Way kawat. Tiba mao ni inyong gusto, ato naning nabuhat, inyo naning nakita. Ipadayon tanin. Gimanduan ni Mayor Mike Rama ang SITOM ug ang Engineering Department sa Dakbayan sa Sugbo sa pagsusi og balik sa mga flyovers aron malikayan ang nasinating aksidente sa atong mga kaigsuonan. Aniya ang detalye. Gimanduan ni Cebu City Mayor Michael Rama ang pag-assess o pagsusi balik sa mga flyovers ning Dakbayan aron di mautro ang mga aksidente ilabi na sa kadalanan lakip ni ining infrastruktura ang proyekto. Gihisgutan pa usab sa mayor ang aksidente sa Banilad-Talamban flyover, diin nabangga ang usa ka sakinan nga nakapaangol sa driver niini nga usa ka beauty queen. Nasayran di magdugay nga walay insaktong timaan o safety signage didto sa nahisgutang flyover. Matod pa ni Mayor Rama nga dili na niya gusto mahitabo usab ang maong aksidente. Mao nga gipanghingusgan niya ang pagsusi balik sa mga dapit paingon sa flyover. Uban na sab ang mga eskina sa kadalanan. Subay sa pagtuman sa mga proyekto gikan sa kagamhanan, asoy ni Mayor Rama nga gikinahanglan ang responsableng pagpanalipod sama na sa pagtiwas niini. Dili kwestiyon nga walay budget alang sa mga signages kung aduna may budget nga naalokar sa pagpatukod sa higanting proyekto. Gipaklaro sab sa mayor nga dili siya lubos supak sa maong proyekto, apan dili gikinahanglan ang dinalian nga pagpatukod sa mga flyovers. Sa dili pa mapatuman ang maong infrastruktura, matod pa sa mayor nga gikinahanglan una ang paggama sa usa ka komprehensibong traffic master plan, pagtukod og flare type nga estilo sa kadalanan, padayong pag-edukar sa mga driver ug mga motorista, pag-ugmad sa traffic management pinaagi sa mga bag-ong teknolohiya, ug hugot nga pagpatuman sa mga balaod sa trapiko. Anda mo barog uban kaninyo, Jessa Gunhuran.
Gamiton ang sobrang koleksyon sa kamerkaduhan sa Dakbayan na nakubra sa miaging tuig alang sa pagpaayo ni ini. Kini ang report. Kapin sa 50 milyones pesos ang gikatahong nakolekta sa mga kamerkaduhan sa Dakbayan sa Sugbo sa miaging tuig. Apan kapin sa 24 milyones pesos lang ang nagasto alang sa operating expenses ni ini. Matud pa ni Raquel Arce, ang hepe sa Market Operations Division kon MOD, tungod ni ini kapin sa 25 milyones pesos ang mamahimo pang gamiton alang sa pagpaayo sa mga kamerkaduhan dinhi sa Dakbayan. Based good sa pagpangayo nato ana, wala to siya ni undergo og POE. So during na sa procedural na nga i-go through bidding, nakita nato nga doon na tayo surplus nga 25 million, no? Sobra ang atong estimates, ang atong pag-allocate dako aba, so nakasobra ta 25 million. Unya advantage pud sa merkado kay napamantay mga merkado nga wala nato matagaini, wala nato magahini og kanang proyekto sama sa Freedom Park. So kanang 25 million ato na siyang buak-buakon, 10 million ato i-allocate sa Freedom Park for the development sa maong merkado, and sa Ramos Market for the development of the Ramos Market. Apil na niya ang pag-repainting sa maong mga merkado. Hinoon midugan si Arce nga ang maong koleksyon ubos ikumpara sa tuig 2011 nga mikabat ngadto sa 53.3 milyones pesos. Kini tungod sa mando sa City Treasurer's Office nga dili na kolektahan ang mga sidewalk vendors og market fees. Nahitabo man gud na during sa time ni Ms. Emma Villaretti as the OIC City Treasurer, kay nakita niya nga wala sa balaod nga ang pangulikta sa Arcabala at Colon, Jones Avenue, Osmeña Boulevard isud sa merkado, kay layo naman sa merkado, which is reasonable enough. So, di wala siya mukunhod kay tungod mamayad ang vendors, wala na siya mukunhod kay tungod walay nang kulikta. But sige ang kulikta, sige ang bayad sa vendors, galing lang ang entry sa collection, wala na saya sa special account. Naana na siya nasud sa general funds. May pasabot si Arce nga misaka ang koleksyon sa kadaghanang kamerkaduhan dinhi sa Dakbayan kun itandi sa mga miaging tuig nga nagagikan sa entrance ug market fees. Gibana-bana nga mas musaka ang koleksyon sa Pardo Public Market kanon tuiga tungod kay ikaduhang andanan sa mga merkado nga kanhi extension sa Pardo National High School hayan nga gigamit naman sa mga manindahay. Anda mabarugban kaninyo, Parlash Asenas. Nagmalampuson ang ipahigayong laparoscopic surgery ngadto sa usa ka bata. Diin mao kining pinakauna nga surgical operation diha sa Cebu City Medical Center. Aniya ang detalye. Usa ka 7 anyos nga batang lalaki nga taga-Dakbayan sa Toledo, mamahimo na makapuyo nga normal human gipahigayon kaniya ang libreng operasyon sa Cebu City Medical Center kon CCMC. Ginamit ang bago pa lang nga napalit sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo ang laparoscopy tower machine nga nagkantidad og 7 milyones pesos. Ang bata dugay na naganto sa usa ka congenital birth defect nga gitawag nga imperforate anus, diin makita nga wala agianan ang hugaw sa bata. Tungod niini ang kagamhanan wala mohikaw sa tabang ngadto sa mga bata ug giatagan sa kahigayunan nga mamahimong unang makadawat sa laparoscopic assisted imperforate anus surgery nga dito gipaygayon sa CCMC ubos sa pediatric surgeon o consultant Noel Astrologo. Dili sama sa ubang operasyon gitawag ang laparoscopic surgery o band-aid surgery tungod sa kagamay sa mamahimong hiwa agi sa operasyon ug dali nga pag-alim sa mga samad niini. Naibawan nga ang mga operasyon mo kantidad ngadto sa 10,000 pesos kung adto ipahigayon sa mga pribadong ospital, samtang 20,000 pesos lang kung ana sa CCMC ug gani moubos pa man kini ngadto sa 10,000 pesos kung ipaagi sa City Hospitalization Assistance and Medicines Program kon CHAMP nga iya gihapon sa kagamhanan sa Dakbayan. Sumala pa ni Dr. Gloria Duterte, ang hepe sa CCMC, nga tambalanan gikatakda usab nga makadawat og bagong CT scan aparatus nga gisaa sa Department of Health kon DOH. Siya miduga nga tungod sa mga bag-o mga kahimanan sa mga tambalanan, mas daghan na ang maserbisyohan niini nga mga sugmuanon. Anda mo barugban kaninyo, Parlash Asenas. Niabot na sa kapin 30 milyones pesos ang nagasto sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo alang sa mga pamilya nga adunay mitaliwan na nga mahal sa kinabuhi. Paminawon ta kining report. Kapin sa 37.4 milyones pesos ang nagasto sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo
alang sa burial o cash assistance nga sa mga subuanon sukad sa tuig 2011. Matud pa ni Ruben Baculi, ang hepe sa Burial and Cash Assistance Office, nga ang mga nakadawat sa mga benepisyo misaka matag tuig humandaghang mga lumulupyo sa dakbayan ang nakaibaw sa mga programa. Siya midugang nga matag beneficiary mahatagan og lungon nga mo kantidad ngadto sa 8,000 pesos nga magagikan sa Eternal Funeral Homes ug laing cash assistance nga magkantidad og 10,000 pesos. Gihatagan og 60 ka adlaw ang mga tagtungod sa namatayan sa pagsumiter sa ilang mga dokumento nga gikinahanglan sa mga benepisyo ngadto sa burial office aron sa pagproseso niini. Hinuon mamahimong hatagan og kahigayunan ang molapas sa gikatakdang adlaw kung kini adunay pagtugot sa mayor. Karon tuiga ang konseho sa dakbayan miaprobar sa paggahin og 20 milyones pesos alang sa cash assistance ug laing 10 milyones pesos nga kantidad alang sa lungon nga ipanghatag ngadto sa mga residente nagkinahanglan niini. Anda mo baruban kaninyo, Farlash Asenas. Ipahingusgan ni Mayor Mike Rama ang clearing operation diha sa nasunugan sa Baton Ermita. Bisan pa man sa mga pagbabag niini sa mga residente, hilabi na gyud sa iyang kaatbang sa politika. Aniya ang detalye. Nadayon ang gipahigayon nga clearing operation sa Barangay Ermita, Bato Carbon. Pasado alas 2:30 sa hapon ni atong Abril 26, 2013 adlawng Biyernes. Tumong sa maong pagpanglimpyo, maong paghatag ug saktong magian ang mga fire trucks ug uban pang sakyanan nga magamit kuno galing mahitabo pag-usab ang maong trahedya. Ato sa meeting nga gipahigayon sa Unit 2 Carbon Market, ang hepe sa probe na si Raquel Arce may pasabot nga dili demolition ang ilang buhaton sa maong lugar, kundi pagpanglimpyo lang sa mga nahibilin sa sunog. Likayan bigla nato, ha? Kung mahimo likayan bigla nato, hatos na awhapon na mubalgin, mubalgin sa relocation site, dili nato sila karason. Pinahanglang dili pa makakreate o promotion kay maunay ilang ipagita. Dugang pa ni Arce nga maximum tolerance ang ilang ipatuman uban sa kapulisan nga kanunay andam nga mo responde. Sa sayong bahin ni Anang Adlawa, gibabagan sa mga diliuyon sa maong pagpanglimpyo nga hinungdan sa kalangay niini. Kahinumduman nga niuyon na unta ang mga biktima sa sunog nga ipahigayot ang clearing operation o gani aduna nay pinirmahan ang mga biktima apan nasagulan kini sa politikanong kagubot nga maoy nakalangay sa maong clearing operation. Makita usab sa maong barangay ang mga supporters sa laing grupo nga giingong dili mga lumulupyo sa maong dapit ug dili usab apektado sa sunog nga naninguha nga dili gayud madayon ang maong clearing operation. Anaasad sa maong pagpanglimpyo ang mga kapulisan sa Station 5 sa Carbon nga gipanguluhan ni Major Noel Lumente, Operation Section sa Gordo, Raquel Bohol Arce, Hepe sa Prevention Rehabilitation Order, Beautification and Enhancement, CONPRO, nga giubanan sa grupo sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office, kon CCDRRMO, nga gipanguluhan sa ilang Operations Director nga si Alvin Santillana. Sa pagkakaroon, padayon pa ang pagpanglimpyo nga gihimo sa kagamanan sa dakbayan sa Sugbo o gibanabana kini mahuman na po ang sa 15 ka adlaw o sa dili madugay makasugod na og pagtukod sa ilang bagong Pinoy-anan ang mga biktima sa sunog sa naasoy nga barangay. Anda mo barog alang kaninyo Rhea Villacorta, PI Filipino Intern. Kuyugi kami sa pagtulid sa hiwi, sa pagnindot sa bati, sa paglimpyo sa hugaw, sa pagwagtang sa baho, sa paghanay sa gulo. Mao kini ang among gibarugan. Limpyo ug tinarong na panggobyerno. Way kawat. Dili ba mao sad kining gusto ninyo? Amo kining ipadayon para kaninyo. Together, we can make things happen. Tataw ang kalambuan sa dakbayan sa Sugbo. Tataw ang mga batakang serbisyo nga gihatod diha mismo sa tugaran sa tagsa-tagsang ganghaan. Tataw ang administrasyon ubos sa pagdumala ni Cebu City Mayor Michael Rama. Buot ipadayon ni Mayor Mike Rama ang dakong kausaban nga naamgo dinhi sa atong dakbayan. Subli usab siya magpapili pagka-mayor sa dakbayan sa Sugbo sa moabot nga piniliay sa Mayo ning tuiga uban ang Team Rama.
Gipailahon ang duha sa mga mikuyog sa atong mayor sa iyang tinghwa karon padung sa kaugmaran. Sila adunay tagsa-tagsang gituohan nga mga advokasya. Sila nagatuo nga kinahanglan sa konseho hisgutan ang mga undanon nga balaudnon nga nagtinguha alang sa paglambo sa kinabuhi sa mga katawhan, ilabi na sa mga kabus sa kadaplinan. Usa ka konseho nga naghanay sa pagpangandam alang sa sunod nga henerasyon ug dili sa sunod nga eleksyon. Diin ang balaudnon nga pandayon mao kadtong haom alang sa panginahanglan sa mga katawhan. Administrasyon nga walay korupsyon, di mangayo og kickback, wala magtinunto, klaro og maayong pagduma sa pangagamhanan, tunhay nga serbisyo, dili perwisyo og walay negosyo. Mao kana ang administrasyon ni Mayor Michael Rama. Mga kaigsunan, partner, dako kaning tabang ang fire trucks nga nadawat karon sa atong kagamhanan. Brand new, gikan sa nasod sa Germany. Kumplito ang kahimanan, so dako kaning ikatabang sa pagresponde sa sunog sa atong mga kabumirukan. Tinod partner, nindot yung kanista ng balita sa tanan, labi na gyud nga daghan gyud or nagsunod-sunod gyud ang insidente sa sunog dire sa dakbayan sa Sugbo. Kini gumikan kay grabe na gyud kay kainit ang atong nasinati kay summer naman gyud partner. Speaking kay summer man ba, partner, atong ipahimangnuan atong mga kaigsunan nga kung wa mo'y lakaw, stay at home lang kay dili tiaw ang kainit nga atong nasinati karon moabot nga to 38, 40 degrees ang atong kainiton, so dapat likayan nato kay nay daghang malita nga heat stroke ang atong mga kaigsunan. Yes. Kung ang atong mga kabataan kay summer man, stay at home. O gikan dinhi sa balay lungsod sa dakbayan sa Sugbo, ako si Eli Espina. O ako sab si Julian Villanueva. Sa kanunay uban mi ninyo sa pagbarog. Kaming mga Sugbuano, mga lumulupyong dakbayanon, puno sa mga hiyas nga dalaygon, katawhan nga maalagaron, kanunay kaming kugihan, panginabuhi among giatiman, kay kini ang dalan sa kalampusan, mga hagit pakigbatuhukan.